Unsa may pasabot ni Ombudsman Assistant Ombudsman, si Assistant Ombudsman Miko Clabano. Sa may pasabot niya, mga higala, nga samtang karon init pa man, si Madriaga adto la sa ni Maygala sa House of Representatives siya pangutan-on. Pagkahuman ni mga higala, ang mutirada na pod ang ombudsman na sad mga higala. Sa to pa, naalahin na sad niya kaso. Di lagi nilalungan. Grabe na ni murag plan X na ni taman may gala ni. Para lang yun may gala nga ma-pin down ang mga Duterte, particularmente may gala BP Sara. Matod ba mga higala ni Miko Clabano nga yun siya nga, I believe that the office of the ombudsman needs to have an opportunity to observe his demeanor when the time comes. I believe the credibility will be seen more so when we are able to have face-to-face with him. So, naiplano ang ombudsman ba nga sila na pod. Sikatang Madriaga bay, no? Berarti sikata ni Madriaga. Kaya pag matod pa mga higala ni Clabano, papaunahin natin yung house, saka natin siya kakausapin. Matod pa mga higala ni Clabano nga ang affidavit ni Madriaga, mga higala, was referred to their office in 2025, December pa daw. Added to the records of the consolidated complaints batok sa mga Duterte involving plunder for alleged misuse of confidential funds. And then, kini mga higalang ginote usab, kining complaint kalabot na sa kini mga higalang fact-finding stage. And the supplemental affidavit nga migula bago lang, kinakulangan atong iyang unang affidavit niya to may higalang December 2025, na bagong gipresenta, maotong iyang gibasa, mga higala kato na kalabayng adlaw. Nga matod pa mga higala, si Madriaga nag-deliver, nag-dispose mga higala sa 125 million confidential fund in less than 1 day. Galingang Madriaga, no? Saya hatanan. Alas 9:24 na mga higala, Dagnas Buntag. Samtang mga katropa, dirita sa katapusan na ito iskutanan ba kay medyo apiki naman sa dangatong oras. Giduso karon may igsoon diya sa Senado, particularmente mga higala ni Senador Bam Aquino, ang pagpaubos sa VAT, labi na mga higala sa mga prime commodities kung tawagon, or mga nag-una na to nga mga pamaliton. Una diha, mga higala pagkaon, o kini mga higalang, of course, kini mga higalang gikagubtan karon lagi, kining petrolyo, nan na may gi-implementar ang administrasyon nga kanunay gipanghinambog ni Anticler nga may gihimo na kuno ang gobyerno. Unsa man to ang pagtanggal may galang excise tax, no, sa LPG o sa kerosene, pero wala gyud mga higala pamatandog o wala pa sa basayri o sa buhaton mga higala aron nga dili may higala mo palabig pasaka ang presyo mga higala sa petrolyo sama ni may higalang crudo o diesel and gasoline. Naala sila gihimo but address only to the transport sector. But how about the middle class or middle income earner mga kaigsunan? Nan karon kining giduso mga higala sa Senado nga imbes nga mobayad ta og 12% basin og pwede nga for the meantime kuno may higala while we are still in crisis nga dili gyapon ang kuno ni Anticler. Mahimo nga imbis nga 12%, mahimo na siya may gala nga 10% ang VAT. But pasabot nga kung naanad ka nga mupalit kag bali 100, ang VAT ni ana is that's 12% is 12 pesos mga kaigsuunan, mamahimo na niya siya og 10 pesos na lang mga katropa, no, ang ipatong, no, di may gala sa imong paliton. Kay kada may galang VAT, di man guna may gala bayran ni kuan, dili na bayran ni tag-iya o imong gipalitan, bayran ni muna as konsumante. Kita nga pumapalit mo igabayad ana mga kaigsuunan. Included already, for example, makabayad kag 112 sa imong gipalit,
That is, naa na diha gi-appeal ang VAT nga imong bayaran. Dili na dito sa ilang ginansya, dili na yung ana. Asa man na ipakang ihapak mga higala ang VAT, dito na sa mga pumapalit. Nankaron, kung matod pa mga higala ni Senador Bam Aquino, kadali lang kay ni Hungaw Pagamay ang dayok. Ay! Namahaw kung kuan ba kanang piniritong dayok. Lang kay namang yun na mga katropang kabos. Kabos ug timawa. At least mabawas-bawasan ko no. Gwapo sad na nga tumong mga higala, pero it's up to dugay kay na bay. Aska dugaya gyud ana. Dugay man ganitong excise tax nga. Adto ba may galang Pebrero gasugod ang gira. April 9 na supposed to be ma-implement. Pag nag-implement na yun, pagka April 13 na mga higala gi-implement ni BBM gi-announce. Gidungan mga higala sa iyang paglukso-lukso. Sa iyang pag-jumping jack mga higala. So sa kaya iya karon wala. Hinoon mga higala, no, abtan man ta baga kaigsuunan og sunod semana hopefully. Matod pa doon na may posibilidad mga katropa nga in the next week. Mga katropa mo us-us, no? Mo us-us na pod mga higala ang presyo sa petrolyo, particularly ang diesel o gasoline. Another 18 to 20 daw may higala, hinaot pa unta. Pero kani may higala magpasalamat ta sa Twitter o sa i-tweet mga higala ni Donald Trump kay mo maingon ni Garin. So it's not about PBBM. It's about Duterte. It's about Donald Trump, mga katropa. Bullseye! Bullseye! Alas 9:28 na may galandag na sa atong pagpanagumanuman. Nindot pa unta ni isgutan bay? Kay gusto na ko ma-identify kay kanimang god kining VAT reduction nga giduso karon intended ni para sa mga middle class earners. Middle class sa panahon mga igalas medieval, kanang middle class kuyaw na. Pero panahon na to karon mga igalas mga Pilipino, kanang middle class mga igala in taon, income ra nag 13,000 per month. Alas 9:29 mga igalandag na sa tubag Panagumanuman. Gusto mo man akong padayon sa unahan pero ipit na mga kaigsuunan sa oras para makarelax pod ato mga dalunggan no mga kaigsuunan. Bueno, salamat kaayo kaninyong tanan sa ato mga katropa diri sa YouTube. Way paglubad kanon na may gala naka